discounted. Pila na day mo katuig? Kuan na. Mag 6? Dugay-dugay. 6 years na gyud. Experience na gyud. Namoy mga manok. Naaga man ito, pero di ko Pero nara sa driver di mo siya magmanugan. Bitaw. Negosyo. Ngano ni kam apa mo ani nga kuan? Mao siya akong negosyo sa una sa bata pa ko. Mao pud akong trabaho gikan pag 13 years old. The experience ra gyud. Experience. Eskwela ko pag kuan. Nagtrabaho ka syudad or dire? Syudad. Ayun ani. Ang negosyo po na ko sana kay export kinani nga medalyan. So guys, naabot na ta sa Talot, Bariles, Cebu. So naata ron sa galvanize, no? Manghimo ay galvanize diri sa Talot atong tan-awon. Ikaw tong kachat? So guys, naata diri sa Talot, no? Bariles, Cebu. Manghimo ay ni sila galvanize, sikat ni sila diri. Kaya ako mga igagaw ari man mamalit og kuan. Kato silang liba, Vergara. Gagami first degree. Try. Ato na interviewon sir kadiatron sa ilang mga produkto. Nita. Ikaw mo tag-iya dire? Johnny dai ko? Ha? Jonre. No? Si Ma'am. Kaila daw kaila mo ni Daffodil? Si Daffodil. Kami nasa vlog na ko permi. Mao ni siya? Unsa na mo na ang 4 doors? 5 doors. 5. Gamay ra day. Makarga ra gyud na diha. Namoy karton ikuan lang ba? Higtag straw dool nam lang gud ko lungsod. Pwede ra. Kung lungsod ra pwede mo kay hatod anarang lungsod na doon. Lungsod ra pero adto ni isakan na ako sa Asusina. Naman akong manukan dito sa kuan Bukid. Na sila yung mga ingon ani guys. Atong ikuan sa serve kamong duha. Unsay mga produkto ninyo diri sa Lagi sa produkto lang kay Layer cake. Yara, pala tagbalik sa ito pangano mo. So guys, koyog na ko ron ang usa sa tag-iya sa kuan Talot galvanize no nga cage manghimo ay dira. Si Ma'am kuan? May. Si Ma'am May. Kuan na sila yung mga available diri nga mga produkto nila nga galvanize. So unsa inyong mga gipang himo diri ma'am sa inyo? Natay layer cage kanang pang RTL dayon pang kaning battery cage pang breeding. Dayon natay mga square pens pang kuan pa ni siya pang hardening pens pang hardening o katong limber nato day napot tay mga flying mga dagko. Kompleto gid mo diri sa mga manok nga requirements no. Napot tay breeding cage. Langgam. Pwede pod. No, kay naabi ko yung mga langgam pod. Pwede ra magpa-customize gyud. Katong unsa nga sukod. Nindot ilang kuan guys kay bagga. Unsay gamit ninyo aning kuan? Namni number man, di ba? Number 12 na Page number 10 and 12. 10 nindot bagga. Baga kayo. So sa ganahan diha, invite ninyo ma'am unsaon mo pag-contact? I-search lang ninyo sa sa Facebook account namo Talot Galvanize Cage. Dayon, pwede po ninyo i-google nara makita ra gyud ninyo ang among location. Sayon ra pud tulon kay highway ra man ta. Dool ra kayo sila karsada pag padong nako diri Google ra pud ko nakita ra nako pag abot nako sa Pantalongon dool ra kayo. Dool na jud. Okay, familiar man pud ko diri kay magbisikleta man ko adto Bito ba. Dool na pud ta diri sa tarian, dali ra gyud. Na di tarian diha. Jud gamay. Sa ilura gamay na tarian. Sa daghan mga nagpahimo na nila diri guys. Usa na ako igagaw no, diri nang guha og mga 3x3 mguro to yaha no. Og kuan, inani pod. Og battery. Kaming jury Vergara igagaw po na nako. Mao ba? Ilang farm. Ato ko padong naman lang tatay ron naabot. Shout naabot out niya ga naabot. So mao na guys, so dili lang ta kayo magdugay diri kay mga adto pod mi sa manukan. So nikuha ko ni avail ko diri kuan sa pricing, pwede ra ninyo sila. Affordable ra jud kay ta. Kuan ra ta diri kanang hangyo-hangyo. Hangyo-hangyo system ra ta. Yan natay mga promo, mga 10+1 or mga lowest nga mga kuan, mga kanang presyo nga gipang adjust bitaw gipang promo na arataan na. Pila na discounted. Pila na mo katuig? Kuan na mag 6? Dugay-dugay. 6 years na gyud. Experience na gyud. Namoy mga manok. Naaga man ito, pero di ko pero nara sa driver di mo siya magmanugan. Bitaw. Negosyo. Ngano ni kam apa mo ani nga kuan? Mao gini siya akong negosyo sa una sa bata pa ko. Mao pud akong trabaho gikan pag 13 years old. The experience ra gyud. Experience. Eskwela ko pag kuan.
Nagtrabaho ka syudad or dire? Syudad. Ingon ani. Ang negosyo po na ko sana kay export kinani nga medalyan. So taas gid sila experience mo ng quality ang ilahang mga cage kay makahibaw man puta kay mailhan man nimo silang buhat. Okay, nam kay mga cage langgam daghan. Ang gikuhaan ako last is taga Santander maguro to si Sir. Kalimot ko. Marka na. Nakita mi Spark Mall. Isugot raman siya. Ikarga sa kuan. Ikaw rin yung bahala, mo-compare, Lagi. ana. Bita. Puro man mga quality. So pwede gid mo nila mo kuha og mga kuan sa. Mo to ni abil ko diri sa ilahang 5 doors kay para sa ato ang mga RTL nga butangan ni nakos mga nasakit ba gibang sipon. Mao jud. Mga butang. So, daghang salamat ha, sir. Salamat kayo, sir. Salamat, ma'am, salamat. So, atong ipakita diri unsaon pag-assemble nila ang kanilahang battery cage, guys, no? Kay nahimo naman nya i-assemble pa ni Sir John Ray karon atong ipakita ninyo. Unang buhaton ni sir. Say buhaton ni mo una ni sir. Kani siyang sawgog ang likod. Sara, simbolo na niya ang saog. Huwag ang likas. Sakto ra kayo, 5 feet ra gitas-on na niya. Masakto ra sa kusakyanan. Naada siya, unsay tawag, crimper. Cage pa. So, inaana ra kadali. Iyahang gikuan ang bungbong dere una. Mao ni ang base, no? Nga ari mo dagan ang mga itlog. Battery cage. Siding dayon sunod. Expert na 6 years na gud ni sir nagkuan. Naghimo ani. Experience. Naara siya ay kuan mura siya stapler, no? Ana. Karga ako na lang gining gihapit kay kapuyan ako magbalik-balik kung makasaka ko sa bukid. Taga diri ra mo barili? Kaila man mi anak nila ni Pamila ba mga pano? Kaila mi kay iski mo ko sa una go diri sa Santa Ana. Santa Ana mo dapat amuas buangan. Si Pamila kay mo may nasawa ni kuan. Le lagi. Karon mo ko kay bao. Na mo rin nasawa day. Classmate mo sa una. Ni Pamila. Kaila kang Hansel dili. Hansel Tampon. Classmate pa na sila taga Dakit. Pero dito na sa syudad. So ongoing gihapon ang pag-construct. Dali ra kayo, pila na to ka minutes na assistant. Unsa gani sukod ani sir? Kuan 12 by 14 by 16. Kada room. Kada room. Nya ang iyang gitas on is 5 feet, no? Ihap-ihap ra. Buntangan ni nato sa ato ang mga na sipon or nasakit nga mga kuan guys, manok kay para malahi ba. Pero kani daghaning gamit pwede ni pang itlog, breeding, ari ni ibutang diri para Kani siya sir breeding purpose gini siya. kani siya. Okay ra ni kamo drapong itlog niya ari po nako na clear man gud ako sir kanang brown egg ba. Kids free lang ko na gibuhian ra ba. Parihaan nang diha sa God's Grace. Grabe lang na ilaha. Daghanan na ilaha. God's Grace. Yung magutom bino. Nagluto ron. So gitaod na pila ra ka minuto to ang kuana ang iyahan ng mura lang kagataog ligo guys ba. Simbol pero kita mo ko ano silang page ni tan-aw man ko ilang building on. Kato pag pandemic sir, kusog katong langgam ato cage. No. Si Dapodil nagagawa to. Dapodil. Okay ni. Kuan dapi sa kanang kaktus. Mao bitaw tanom ko no, tanom. Pandemic. Ingna si ma'am kita magtatay upaw mo ko. Nga kaila ba kang dap kaila. Kami sige koyo gron kay certified breeder na sa Barili got, ang dominant. Nagpapadiri po siya nagkuan ron og kanang Mga capture dominant tray. sisi. Dominant CZ. Capture tray. Diri po siya nag-order. Unsay catcher tray? Hot
hatcher ka Oh, hatcher. Para sa kuan ba? Ah, Hatchery pistol, ba? hatchery, O, oh. katanganan og mga itlog. Naapod mo? Oh, buhat ko ni. Ah. Naapod. Pero to sa pikas nga shop gay kwan. Pila din ni ka branch inyong kuan? Kanira mong branch pero ang kanang Machine shop ninyo. ang shop gid na mo nga kanang kwan sa akong balay gid sa mo agad karaan. Tapos shop dito. Gamay Ah. ra gamay. Gamay. Ako ra gilain. Kaya pong magsuot. 6 years na mo, no? Nindot gani magnegosyo ay kapoy ka trabaho. Kapoy na trabaho gani. Gani. Start ari sir. Anak mo gina. Kayo puhunan, grabe pa ita. Mag-home visit lagi mi kanang farm visit lagi mi personal. Wa ninyo na client tong taga silang ma'am kuan ba mga tinibroso ba na sila Taga-asa. taga patupat dapit ka ng kalubihan nga nanay farm po diha nga na visit po nako. O tong puti ilaha si Ma'am Ann. Ann Biluso nam guro na siya. Shout out mo ma'am daghan na ra bag views na mo. Si kwan kana Tatay Itok ba? Si kwan dia sir. Bourbon ba mga Bourbon. Ang kuan. Mukuan mo na may package po diri ma'am like kanang kamo na for example 100 heads. Oh, naa. Naara gyud guys. So sila ray mo Full install. installation yun. Building ray nyo ha. Pwede mo makontak ninyo katong gusto mag-business aning layer portrait na kay mahal ra bang itlog ron. Asus kadali ra di ay. Ay, first time ni nako naka battery cage. Ay, para kuan gyapon siya diri. Ay, magpahimo niya ko nimo boss langgam pohon kay magdambog langgam diri pohon. So nahuman na guys, maora ni. No? Sa ganahan mo kontak atong ilang Facebook page ibutang nako sa screen kana tan-awa na ninyo. I-message kay grabe pas-pas kaayo mo response sila. No? Usag Sunday ron response diretso. So guys, mao to sila si Sir John Ray og si Ma'am May no sa tag-iya sa kanang talot galvanize manghimuay og kuan kanang mga cage 3x3 ug uban pa nga nag-involve og mga cages no. Daghan salamat ma'am sir sa pagkuan sa pag-invite po namo nga nakakuha pog kog kanang iyahang battery cage na aron diha sa ato. Thank you so much sa ganahan usbon nako kontaka lang ninyo sila dali ra kay mga reply pas-pas ra kayo unya kung mag-pick up mo dire daplin ra pod sa karsada ang ilahang shop no. Open pod sila even Sunday karon no pero mas maayo siguro mo message mo nila or matawag ahead of time before mo labi naglayo inyong kuan. Located ra sa Barili, Cebu no, Talot. Kung sa main road mo gikan ari mo mosakas Mantalongon pasakaon no. So daghan salamat og happy farming nato tanan. Molahos na mi dito sa Manukan.